Mamutong na pud mi guys sa asyenda diri dapit sa Ilawod ba sa dakong bahay. Diri sa Rampame mao na iban na diha nami diri karon. Hello guys, welcome again. Mamutong. Bata ka ang gag-agi bata ka. Asa mo ka padong? Balangguron juga. Balangguron. Kaya nag-video pa. Siyempre, para makita ang imong kagwapo niya. Really? Be, gwapo ba? Wa ni unod ni kamutiha oy. Wala, noy. Wa oy. Kamutihan nga si uthon. Asa man ka, dapit mo sa kang lubi ha. Pili. Kamuti na. Kalaw ana. Nangamuti oh, yara. Siglingaw-lingaw, di makita gyud ko gwapo. Wala lagi ni unod kay wala ni. Kanang liki nga bukdo. Saan to? Uy, ajat. Puro dugsak rin tabi to. Di ara dia. Na kuya. Na. Oh, di ay. Wala na. Ajat. Wah. No. Kau na mo. Na video anti boy. Ya, ingat nak? Lagi. Aba, one tip po ba no? Lagi. Oh, saka na. Asa ka dapit saka? Oh, ikay sa kaboy. Kalawon yung buta o mumuha kag lubi abte. Abtik lagi. Ano purpose ni gidamo? Dali, lagi, let's go. Kuya, tayo saging kuya oh. Di pa naguwang? Ubos dapit. Si AJ Langgoron alias Langgojon. Mao ni sila ang mga nakaay og lubi. Unja way tinanaw mga lubi. Dili kay daghan siguro ko ano? Kadiha daghang bunga. Kadto sa kabuli kuya to ah. Na, dagko og bulig daghan. Wala la sayang kapayas di pa nahinog. Dagko ra ba? Bawal kuhaan og butong kay masandaw. Hakhakan og puno sa lubi, order by. Bawal hakhakan ag puno sa lubi, order by. Oha. Oha. Order by. Oh, di mo pwede day mo kuhag butong. Dili sa kaboy. Si RJ ra day mo. Na, bawal kuno mo sa kaglubi, diyan mo sumpak jay ka. Butong. Ano ka dyan ang pajak boy? Kuya pajak ni boy. Nakahigda jud ko ina ng pajaga sa una, wan pa ni. Buo pa na, wa pa na ko. Ha? Unsa? Taas naman nagmubong lubi. Jo intawag sa kadong. Hawid intawon dong. But na oh. Basakan, nahimong sagingan og lubian. Kamutihan. Dito po ato dito ato ko tabi sila ho. Ito. Ano ba nga? Oh, butong. Ito ba yung mga butong hapon na?
Kugyan. Tahag mga tampalaga. Ngisi dong. Ngisi ba? Arang kita yung kagwapo. Di. Uy, madyo po bata kay tuas kinaiba buwan. Ako na hanggutan. Ang hanggutan nga na. Ano din siya gutan bata ada? Ha? Hot do nalabat pagkuan sa kusa. Kuana sa Sila sa kusa ba? Ilawi sa diha og punto ba ja ihog og punto ba? Kay basig sayang masayang ra. Kato ka para si mo ka kuan mo na. Ayan na, kanang imong katubangan. Kaya pa na si mo di ba? Kuha na di. Buwa punto na. Sige, testingi diha kay naa naman jud ka si babaw. Tibangi gamay. Tibangi kuno lumot dapit ba? Tibangi sa. Ana. Wala honde kasi. Ato ka nang inawiran na mo magahadlok ta nang inawiran mo. Lagpot ng buo. Ate, miro de kay gatay mo dayo. Oh. Murag upat ka tao talito. Di na balik ya. Di na. Apoy na dyan. Oh, no, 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 no. May buho, iwarak ko no. Tabang pun mo niya. Sige, kay kapoy na jadi ha. Tanawag, wan ba, punto ba? Hawa diha kay maigo ka, tampalanga po ni mata ah. Ikaw, ito wala nga. May buho, mo ina na. O ka na. Agka, pikas nga na. Agpikas nga na kuya. Gahi na, kung anon. Manghod ni Jack. Manghod. Yelo do. Dili pikas. Bisak manghod tay. Sama na. Uy! Hala! Os! Tata ba? Araman ang dabong nga. Be? Why, guwang-guwang ini jutay. Ay, lupay naman yun ay. Sus, maora joy na kaya sa butong. Ah, pwede na ni. Oh, ajog ulan lana kay tuning ko anon. Hoy, kuanan la mo re. Kanang kuanan di butang diri. Wa tay malamaw ning kalakiha. Ay, lupay man eh. Sige, kanang kuan, kanang bumok di butang diri. Dia janay pakanon nila. Kani ba kani? Akan na, adyo na kan Kay kuan masakto man eh. Adyo magpalabian sa nang hoy, ngano man nga man magkuskus na. Unsay purpose nga na? Sus ka. Sus ka dodong. Tap. Tata ba na? Sugapog pagisgot. Aw di ay. Gisipon ra di ay. Pagtaba ko sa kabulig. Banat doy. Kay naatay daghang kuskuson. Saban niya oy.